mabubuhat ang mahal ng manunubos ko. Tungod sa pagka-Diyos mo, nagugma ako kanimo sa tibuok kong kasing-kasing. Kaya nagugma man ako kanimo, nagabasol ako sa akong kapawat-kamay kanimo. O kaayong walang katapusan, kinsa nga nagbuot unta kanimo. Sa gihapon sa mga hunahuna, mga pulong ug mga buhat. Ako, Diyos ko, nagasaad kong tabangan sa imong Diyos nga grasya. Dili na ngayon makasala, magagalay na sa nga tanan ng paghihayunan sa pagpakasala, o magabuhat sa usa ka maayo nga pagkumpisan sa tanan kong mga sala. Milaw ako, Ginoo, sa imong kaayo, nga walay katapusan, nga tungod sa imong santos uyamot nga pahanungdan, ug sa akong kasing-kasing nga manulsunon. Pasayloon mo ako, ug hatagan sa grasya, ag magpuyo ako, ug magkanunay sa santos nga pag-alagad kanimo, hangtod sa kamatayan. Amen. Pag-ampo sa adlaw nga tanan, palihog sa pagsabat. Umaagop uyamot nga berhen. Umaagop uyamot nga berhen. Umalumungay nahan. Umalumungay nahan. Umatamis uyamot nga Maria. Umatamis uyamot nga Maria. Kalipay ug dalampanan. Kalipay ug dalampanan. Sa mga makasasala. Sa mga makasasala. Mananabang sa mga katawhan. Mananabang sa mga katawhan. Mag-alampo namo. Mag-alampo namo. Sa atubangan sa Dios. Sa atubangan sa Dios. Obulahan uyamot nga arka. Obulahan uyamot nga arka. Nga gitabangan mo ang kalibutan. Nga gitabangan mo ang kalibutan. Nga napildi. Nga napildi. Sa labing alaot. Sa labing alaot. Nga pagkalunod. Nga pagkalunod. Ubang kaw nga masiga sa kalinaw. Ubang kaw nga masiga sa kalinaw. Nga sa tapos imong gidait. Nga sa tapos imong gidait. Ang langit ug yuta. Ang langit ug yuta. Gibuhat mo ang mga makasasala. Gibuhat mo ang mga makasasala. Anak ni Adan. Nga anak ni Adan. Mahauli sa maayong kabubuton. Mahuli sa maayong kabubuton. Sa Dios nga magbubuhat. Sa Dios nga magbubuhat. Nga ilang gipasipadan. Nga ilang gipasipadan. O maputi uyamot nga salampati. O maputi uyamot nga salampati. Nga sa pagdala mo sa sanga. Nga sa pagdala mo sa sanga. Sa labing malangbo nga oliba. Sa labing malambo nga oliba. Nagapahibalo ka. Nagapahibalo ka. Sa mga kalinaw. Sa mga kalinaw. Niining among masulubon. Niining among masulubon. Nga walog sa kalibutan. Nga walog sa kalibutan. O manggiloyan uyamot. O manggiloyan Nga uyamot. mag-alampo. Nga mag-alampo. Nga sa pagkakita mo. Nga sa pagkakita mo. Nga ang kalibutan. Nga ang kalibutan. Napuno na sa mga sala. Napuno na sa mga sala. Hapit na pagalaglagon. O hapit na Sa pagalaglagon. matarong nga kaligotgon. Sa matarong nga paligod ko. Sa iyang anak na si Jesus. Sa iyang anak na si Nga Jesus. gitamay. Nga gitamay. Ipahayag mo. Gipahayag mo. Ang imong hinugugma. Ang imong hinigugma. Alagad ni si Santo Domingo. Nga alagad ni si Santo Domingo. Anak nga pinalabi. Anak nga pinalabi. Sa imong gugma. Sa imong gugma. Ang labing angay nga tambal. Ang labing nga tambal. Maligong puta. Maligong puta. Dalampanan nga walay katapusan. Dalampanan nga walay katapusan. Mawang santos iyamot nga rosaryo. Sumong santos nga yamot nga rosaryo. Ug tungod niini. Ug tungod niini. Nabago ang kalibutan. Nabago ang kalibutan. Naluwas sa mga kaligotgon. Naluwas sa mga kaligot ko. Sa labing makalilisang nga hukom. Sa labing makalilisang nga hukom. Itugot mo kanamo. Itugot mo kanamo. O manggihatagon uyamot nga inahan. O manggitagon o yamot nga inahan. Nga tungod sa pahanungdan. Nga tungod sa pahanungdan. O kakusog ni ining takos. O sa kusog ni ining takos. Kalawaton nga debosyon sa rosaryo. Kalawato nga debosyon sa rosaryo. Itutulan namo. Hitultulan Ang namo. pagpoy-poy. Ang Sa pagpuypoy. labing mainit nga kaligot. Sa labing mainit nga kaligot ko. Sa among Diyos. Sa